murag maunag yun ni ang atong kinahanglan. Ang SELDEMCO, ang San Isidro Labrador Diocesan Multipurpose Cooperative, ania aron suportahan ka pinaagi sa daghang mga serbisyo. Gipadagan sa Diocese of Malaybalay, ang SELDEMCO nagtinguha sa pagpaayo sa kinabuhi sa mga miyembro niini. Bisitaha ang SELDEMCO office sa San Isidro Labrador Cathedral Old Convent Premises, San Isidro Street, Malaybalay City, o i-follow ang ilang Facebook page, SELDEMCO Coop, o pagparehistro isip membro na karon. Magtinabangay kita aron pagtukod og mas maayong kaong maon. CMN 594 sa AM Band. Ito ang CMN Malaybalay. DXDB. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kini nga programa hatod kanato nilantapan Municipal Mayor Honorable Ricky James D. Balansag uban sa ilang Vice Mayor Honorable Ernie R. D. Vibar JD. Matag karon og unya ang atong nasod tay ugon sa nagkadaiyang panghitabo. Mga panghitabo nga usahay makapalibog kanato. Hinungdan nga nahimugso kining tulumanon. Impunto! Tulumanon nga gituyo paghanay aron kahatagan ug katin-awan ang mga kalibog sa katawhan. Impunto! Tulumanon nga dangpanan sa mga dinaog-daog ug hinikawan. Mangita sa kasulbaran ug kamatuuran. Impunto! Pronto! Mayong nga buntag Bukidnon, welcome sa itong programang Impronto. Dini lang sa itong sibianan sa DXTV ang Radio Pandilyo 594 sa dial sa inyong mga radio. Luzon, Visayas o Mindanao, good morning! Pinapatagagod ang inyong morning karon mga kabanilyo niningadlaw karon nga Martes, Pizza 17 na nigdabulan sa Pebrero tuig 2026. Happy birthday sa tanang nag-celebrate karon silang birthday, mga kabanilyo ni Cristo Radio Community. Happy birthday inyong tanan. Og sa ato mga kaparian, kamadrehan na mga relyoso nga nag-celebrate silang bukasyon sa pagkaparig pagkamadre. Happy anniversary. Og sa mga nag-celebrate silang kaminyon, mag-golden mana. Og ma-silver. Happy silver og golden wedding anniversary. Labi na sa ito mga kabanilyo ni Cristo Radio Community. May maigsuhon atong padayunon mahigala. May kalabutan kini mga kaigsunan. Ug unsa ba ang dako nga impact mga kabanilyo sa ato ang society kining pagka-addict na mahigala sa social media sa ato mga kabataan. Ug giunsa usab kini paghandol sa ato ang mga tulungaan ang mga kabataan nga medyo makig-away na sa ilang mga ginikanan kundi palitan og mga bag-o nga mga cellphones o kinibang mga bag-o nga brand o bag-ong model, no, nga mga cellphone, mga kaigsunan o mga tablet o mga gadgets, etc. Kay lagi dako nagikatabang kuno silang pagtuon o pag-uswag sa panginabuhi. Unsay assurance nga makaangkon ta og di kalidad nga edukasyon kung magsalig ang atong mga kabataan diha may gala sa social media. Mga igsuon ko, do na ba'y assurance nga
meet nato ang target nga quality education kung magsalig lang ang mga kabataan ni AI kon artificial intelligence mga kabanilyo, dili ni Banilyo AI Johnson. Kung dili mga igsoon, an artificial intelligence. Pwede na kaayo mga kabanilyo nga magkuha tag porma sa thesis may gala diha ni AI unsay mga topic o subtopic mga igsoon nga atong kwaon, di ba? Pero mga higala mga igsoon, ang mahitabo niya na kung mag-rely lang ta sa technology, mga kabanilyo, why should ang utok nato mga igsoon? Unsa may assurance nga masudlan ang utok o kasing-kasing sa mga kabatanunan taliwala sa pagkuyanap karon mga kabanilyo sa atong social media. Ato na nga tutukan maigsoon mga kabanilyo apan sarili pa ato nang daygon ug pasalamatan ang Dios nga may tag-iya sa atong kinabuhi sa mga butang nga atong napaymuslan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon na mong Diyos kalabong gamanan, salamat kayo sa gracious kinabuhi ng imong gihatag kanamo. Salamat kayo, Lord, nga sa among pagpahuway kagabi ikaw nakig-uban kanamo. Wala lang nakig-uban, kundi imo pa kaming gibantayan. Giiway, gikan sa sunog, kilat, liti, linog, baha. Mga malalang mga mananapog, mga taong dautan nga nagtinguha sa among kalautan. Salamat kay Dios nga sa among pagmata among nabati pa nga napay libre nga hangin nga among nahanggap aron kami makaginawa. Mabuhig magpakabuhi nining kalibutan o Dios nga una nimong gimugna kay kanamo mga tao ug kami usab ang gimong gitugyanan aron mo atiman mo amuma mo protektar sa kinayahan ug among kalikupan. Salamat kay Dios nga sa among pagmata among pangnabati nga nagsirkilit pang dugo sa among kaugatan, nagfunction pa ang among kasing-kasing, ang among liver, ang amo ang gallbladder, ang amo ang pankreas, ang amo ang kidney uban pang organo sa among lawas labaws nga tanan among nabati nga nalakang panamo kining among mga tiil na bakyaw panamo kining among mga kamotimhaan nga doon na pamitrabaho og misyon nga ngay namong padayonon. Apan dili namo kini mapadayon o Dios kun kami lamang. Kung wala ang imong gugmag, grasya, kusog, labaws nga tanan pasaylo sa among makalapasan, sa among mga sala sa nahuna, sa pulong sa buhat o sala na mong pagbuhat sa ngay namong pagabuhaton. Ito, go to Dios, nga bisag dili kami ang ngayag takos, ikaw among sampito nining buntaga. Ngayon mong ipadala dili ka na mong imong balanong espiritu. Ang Holy Spirit ngayon mong ipadala na sa imong mga tinunan, amo unta kining mabatunan. Ang Holy Spirit sa kadasig, ang Holy Spirit na magtatambag, na magdasig ka na mo sa pagbuhat ug matarong, magdasig ka na mo sa pagsaway sa datang buhat sa katirigban ug magdasig ka na mo sa pagtudlo sibo sa imong mahal nga kasuguan. Ipadala dili ka na mo o Dios kanunay, ang among anghel nga magbalantay, nga mag-iway ka na mo gikan sa mga panglingla, panglipat-lipat ni Satanas nga way lang tingwa pagpukan sa mong kalag ug lawas. Kining tanan na mo gipangayo. Uban sa pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kabanilyo, sa gikaingon ko na kaganina, kagapong adlaw ang nahimo natong bisita maigsoon ang duha ka mga dagkong haligi sa Family and Life Ministry. Una atong gitawagan ang kanhi nato Family and Life Ministry Diocesan Coordinator Esther Luayon. Atong gisgutan o gisawan uban kaniya kung unsa na madiay karon ang katilingban maigsoon nga sayo pa ang mga kabataan nga buntis kining early pregnancy nga problem mga kaigsunan o adunay mga suicidal nga mga cases gumikan kay biyaan lang uyab maghikog ang mga kabatanunan di lang palitan og gadget mahiubos na dayon muundang na dayon daghan na dayon ang mga rason mahigala nga makig lantugi musukol sa ginikanan mga igsoon. Now matud pa ni Esther mga kabalyo, usas mga factor nini kining pagpasagad nato og pagpanghatag diretso og social mga gadget aron na malulong sa social media ang ato mga kabataan. Nawala na ang values may gala nga gitudlo nato gikan sa ginikanan og ngadto sa atong simbahan. Og nagkaanam kining kahanaw maigsoon gumikan sa mga gadget sama sa cellphones. O ato ang, of course, labi na kung adunay internet connection ang imong panimay.
Imbes magka-istorya-istorya mo uban sa inyong mga ginikanan mga kabataan, wala na panahon bisan diya sa pagkaon. Iyahay na tanaw sa cellphones o guban pang mga gadget. Imbes ang pagpaminaway, pagpangumustahay, gikan sa eskwelahan, gikan sa trabahoan ni mamag ni papa, ni Dodong o ni Inday, wala na time. Mga igsoon, ato usab nga gisgutan. Ugon sa ba yung programa usab sa Family and Life sa Diocese of Malaybalay. Naadya may gala si Brad Edwin Kabatit kagahapong adlaw nga nindot kay mga kaigsunan ang pagpalig-on sa pamilya, ang paghatag og panahon diha sa ato ang mga kabataan, mga igsoon. Gitudlo kana nga programa ana sa Family and Life. Og dili basta-basta usab ang igala nga mosulod kita sa Sacramentos Communion. Kay ngano man kung giun sa pagpalig-on, pagporma ang atong mga kaparian diha sa seminaryo, dapat mas susama o malabwan pa ang pagpalig-on sa pamilya, maigsoon, sa dili pa musulod sa Sacramentos Communion ang lalaki o babae, mga kabalyo. Nga ang Communion, mao kana mga kabalyo, ang sukaranan sa ato ang katilingban. Diin makaproduce kita og maayog ligdong nga leader sa atong barangay, lungsod, syudad, probinsya ug nasod, ug makaproduce kita og mga maayong mga pastor, mga pare diha sa ato ang simbahan gikan sa pamilya. Mga igsoon, karon unsa ba epekto pod sa social media diha sa akadim? Unsa ba ang matawag nato mga igsoon nga mahimo sa ato ang kinibang labi na sa ato sa private school sa buaks niining dako kay nga challenge may gala sa ato karon nga simbahan mga igsoon diha sa mga kabatan-unan nga nalulong o na-addict sa social media, mga kabalyo. Mas mutuo pa ang mga kabataan sa social media kay ni Papa o ni Mama. Unsaon ni Megson, paghimo nini, mga kabalyo, ato ikauban karon. Palihog ko partner, ipasulod na ba si Father Ver Dilpin, ang presidente sa tuwag San Isidro College Maygala, Megson, o usab, nagatutok kini sa Buaks Maygala. Kining grupo sa tuang mga eskwelahan sa Katolikong simbahan mga higala sa Diocese of Malaybalay. Father Ver, may buntag. May buntag, Brad Boy, sa tanan mo natong mga suking tigpaminaw ni atong radio station DXDB. Father, unang-una unsay matawag nato nga mga gihimo nga mga lakang para ang atong mga kabataan sa ato ang tulungaan, dili malulong o dili ma-addict sa social media nga hinikalimtan ang quality edukasyon nga ato ang gipangandoy sa atong tulungan. Niining nga school year, namalandong kami tanan mga administrators o mga empleyado sa atong katolikong mga tulungaan. Ang gipamalandungan kanang paghimo sa protocol sa digital citizenship. Wala pa nako mahuman kay the contribution man ni sa tanan, wa po nako mahuman pero hinay-hinay kay gitudloan naman daan ang mga magtutudlo og ang mga administrador nga tudluan ang mga ginikanan kabahin sa pagkontrolar sa mga kabataan sa paggamit sa ilang mga gadgets, no? Ang una gyud ang disiplina magsugod dito sa panimalay dili sa tulunghaan. Kaya ang sa tulunghaan ang amo man lang trabaho mo complement sa unsa dito ang nasa panimalay. So ang mga ginikanan una nga magtudlo sa ilang mga anak sa paggamit sa ilang mga gadgets o sa mga applications nga ilang gaablihan. Ang unang disiplina maong nagyoy rule of life diha sa panimalay nga dili pwede magamit sa cellphone panahon sa tingkaon, no, kay para makaistorya gyud kay kung nagkupot sa cellphone ang mga kabataan o ang ginikanan mawala man ang grasya sa komunikasyon diha sa pagbinaylo ay guna-una, no. O importante kaayo kana sa pag-umol aron mahimong malahutayon diha sa kinabuhi. Ang ikaduha dayon nga kinahanglan ang mga ginikanan
muhatag gyud sa disiplina diha sa pagkupot sa mga gadgets panahon sa pagpangatulog. So human ang mga kabataan makahimo sa ilang mga assignments kay usahay dito man sila magamit sa kaniang mga impormasyon gikan sa social media o sa mga websites nga maghatag kanila sa dugang pagsabot sa mga asignatura nga ilang gitun-an, kuhaon gyud kini sa ginikanan labi na sa mga kabataan no katong wala pa hibang kaagan ug ang ginikanan ang magtago ni panahon sa kagabion aron kon makamata ang mga bata sa panahon sa gabi nga nangatulog ang ginikanan dili sila matintal sa paggamit sa ilahang gadgets kay daghan man kaayo pwedeng tan-awon unya madisturbo ang ilang pagkatulog no so kana ang mga unang mga disiplina nga dapat ibaluan matun-an dito pa lang sa pamilya. Pag-abot dayon diri sa tulunghaan, gatuluan man ni sila karon sa unsaan paggamit sa artificial intelligence. Kay ang artificial intelligence general man ang iyang ihatag. So ang ihatag sa artificial intelligence kinahanglan nga tukion una sa bata o sa estudyante og tan-awon ang konteksto diha kung asa siya nagpuyo og ingon man usab unsay iyang mga kasinatian. Sa classrooms dili pod pwede nga bisag unsa lang orasa mo gamit ang mga bata sa ilahang mga gadgets kay kinahanglan man pod sila nga maminaw sa ilahang teacher sa mga pagpasabot sa asignatura nga gihisgutan. Makaadik ang cellphone. Nag-training ako ni atong 2008 pa lang. Una dili ko motuo pero sa dihang naanay gidala sa ako ang 10 anyos nga na-addict o nadadala na gyud sa happy home kani ang nakaingon ko nga tinuod gyud ay. Sa kinahanglan magtinabangay ang tulunghaan og ang mga pamilya aron dili may tumpawak ngadto sa kalautan ang atong mga kabataan ug mga kabatanunan nga nagtubo pa sa lawas, espiritu ug sa ilang kalagbradoy. Okay. Now, nindot kayo, Father, no, nga imong gihapinan ang maong topic na to karon, may kalabutan sa paggamit sa social media in right way. Pero ang punto nato diha karon nga una man tinuod mo katikais ang mga ginikanan, pero maulagi na nga ang problema sa mga ginikanan mas dili pa sila maayo mo gamit kaysa mga anak, mas malabuan pa sa mga anak. Now, mas mutuo pa sila sa gadget kay ni mamag ni papa. Diya sa eskwelahan, Father, unsa magi standard policy diha? Kay giingon nimo nga dili tanang panahon ipagamit ang atong mga estudyante og mga cellphones. Doon na ba'y pag-control sa mga cellphones? Dili ba ipadala ang cellphones dito sa sulod pero na ay tao nga murag dito i-deposit ang cellphone? Ingon ana ba, Father? Ang may tabo? Dili tanan eskwelahan ingon ana karon kay pumana human lagi ang protocol kay gitunan pa kini kay kaniadto na mga eskwelahan nga naghimo niini nya pagkuha na sa cellphone nangawala man ang ubang cellphone sa mga kabataan so gahimuon pa siya og pamaagi pero istrikto nga sa sulod sa classroom samtang naghimo sa pagtuon wala gyud cellphone usa dito nga gagamiton kay para dili ma-distract ang pagpaminaw sa mga kabataan pero panahon sa ilahang mga break no pwede nga makagamit sila sa ilahang cellphone or wala kuha agikan kanila kini pero sa ang wifi pod sa sulod sa eskwelahan gipang-block na pod na ang mga sites nga dili maayo nga pwedeng maablihan sa mga bata o sa mga kabatanunan nga mga estudyante. Ang administration bali unsa ang mga dili pwede o unsa ang pwede ablihan nga mga social media. Okay. Kay gisgutan po nimo, Father, kining artificial intelligence tinuod kung mangayo ta og mga subtopic o mga topic ba diha sa usa ka particular nga unsa imong gi-assign ngadto sa bata pwede ra makuha diha sa kuan ni AI pero unsa ka siguro nga masabtan gini sa bata
kay magsalig na unya dito sa kuan AI. So kung magsalig sa AI, possible nga ang assignment himuon lang na ni AI, dili gid mismo sa bata, Father. O mao na isa na sa gatunan man. Una, Brad Boy, si Pope Francis ni adtong World Day of Prayer for Peace no ni adtong Enero 1, 2024, mao kini ang ihang gihatagan og pagtagad. Ang titulo siyang mensahe, Artificial Intelligence and Peace, no. So, ang Santo Papa mismo doon na naigiya bahin niini, although general ang iyang gihimo, pero sa mga kahugpungan sa mga eskwelahan sama sa Catholic Educational Association of the Philippines o sa atua dinhi ang lokal nato Kidney Association of Catholic Schools, nagsigi og hatag og giya sa mga magtutudlo unsaon usab paggiya ang mga estudyante sa paggamit sa artificial intelligence. Dito gaitudlo man kini dito sa kaniang sub-communications. Pod makahibalo silang sa pagsabot sa unsay gihatag sa AI ug unsa ang konteksto niini diha sa tag-satag sa ka mga lugar, sitwasyon, panahon ug hitabo. Okay. Sige, Father, nindot man na. Pero dinhi sa ato sa Buwaks, although wala pa'y matawag na to specific nga mga guidelines no sa ato ang mismong tulungan. Pero possible ka nga naka-istorya nato ang pipila ka mga high school diri sa Valencia nga ilan ang gipatuman no nga kontrolon ang mga cellphones sa mga estudyante na ay kana bang tinugyanan nila nga teacher o kining ilang staff nga mo ipagpunit sa cellphone sa mga estudyante o niya dayon kung na ay emergency mo tawag dito sa cellphone pangutan-on kinsa ang estudyante nimo dire o sa natin ihatag ngadto sa tinun-an nga nasa sulod og maklaim pod niya ang maong cellphone nga walay maunsa kana bang do na bay proseso nga naagyoy murag take control sa cellphone, Father, aron dili na magsalig sa mga leksyon dito sa sulod sa mga subject dito nga depende na sa subject matter nga gidiscuss ni ma'am o ni sir, dili na magsalig ni AI. So posible ka nang may tabo, Father? Pero ang kanimang Brad Boy kani ang kinahanglan kabalo pod ang teacher sa pagtudlo lagi sa mga estudyante nga unsaon paggamit sa artificial intelligence kay kung itotal pod na nato nga walaon mapugnan pod ang ilahang kanibang kasayon unta sa paggamit niini. So ang sikreto niini is balanse. Unsaon pagbalanse sa information nga makuha diya sa artificial intelligence sa lain-lain nga mga applications ug sa unsay actual nga kasinatian sa mga estudyante niyan ng maong lugar. Katong nga usa sa mga empleyado mao'y magkupot sa mga cellphones, mao pa na ang atong gatagikon karon nga protocol para sa sunod nga mga school years kay gikan sa mga kasinatian kaniadto kay gipanghimo man na although nay mga tulungan kang kahimo ana karon pero dili patanan kay gatan-awon pa og unsa gayud ang mas masayon nga pamaagi sa kontrolar o pagdisiplina sa paggamit sa atong mga gadgets aron dili mahitumpawak ang mga kabataan ug mga kabatan-unan ngadto sa dili maayo nga bunga sa dili disiplinado nga paggamit niini. Kay ang prinsipyo manggod nga atong sundon gid kanunay, whatever is in excess dili ginamaayo para sa tao. So kinahanglan do na gyud control nga pagahimoon. Mao kana ang disiplina nga buot ipasabot niini. Father, sa imong panglantaw, doon na may ubang mga nasod karon nga nag-approve na o nagdili sa paggamit sa social media sa 16 anyos paubos, particular ang nasod sa Australia. Ilan nagipatuman nga gidid-an na ang mga kabataan nga 16 years old below sa paggagamit sa social media, particular kining cellphones o mga TikTok kung sa panang mga app diha kay nakita nga dako kayo kini og epekto sa ilang mental health og possible ka nga time na nga ang ato ang nasod
maghimo sa ingon aron dunay guidelines nga angay pod nato sundon dinhi sa lokal, particular sa mga eskwelahan, Father? Ako, okay ko ana Bradboy kay ang findings dito, maong nakahimo ang kining maong mga nasod sa maong balaod kay ang findings lagi nga ang sobra nga paggamit o walay control nga paggamit, walay disiplina nga paggamit sa gadgets pinaagi sa mga applications nga pwede ablihan sa mga kabatan-unan, naghimo kanila nga mubo ra kaayo ang ilang pagsagubang kung moabot ang mga suliran o mga hagit sa kinabuhi o gihimo man nga national nila nga balaod, mas maayo pod nga himuon dinhi sa atoa para pareho ang tanan diha sa pag-umol. Eksakto man na kay ang gitan-aw magyud nila nga maumol sa sakto espiritu kalag ug lawas ang ilang mga kani ang lumulupyo kay importante man ni diha sa productivity sa maabot nga panahon. Correct, Father. So posible ka nga ang ato ang lokal nga simbahan mo duol o ka maghangyo o maghatag og sulat hangyo ngadto sa atong mga representante, atong mga congressmen dinhi sa upat ka distrito sa Bukidnon nga maghimo og balaod ani dito sa Kongreso kay aron mapatuman kini gikan sa nasyonal paingon sa lokal, Father. Mas mo okay ko sa national gyud nga kahugpungan kay dili man lang gud ta magsulat, Brad Boy. Kinahanglan man ni siya og data nga mosuporta aron gyud masabtan sa tanan nga kining balaog nagikinahanglan. Kay kung sulat ra nga atong himuon walay konkreto nga data, mahimong haguka ang paghimo sa laod alang niini. Unsa man So nga ang data dunay pananglitan, kapasidad Father? niini, ha? Unsa man ang pananglitan nga data nga atong i-insert sa sulat ngadto sa atong mga congressmen? Mga bunga sa mga panuki-duki o researches nga gihimo sa ubang mga kanasuran o basin sa ato ang nasod basin og nanay nakahimo. So Sa ang mas atong dako lokal. nga sa mas dako nga kahugpungan niini ang Catholic Educational Association of the Philippines. I think isa ni siya sa kuan kani ang advocacy nga gatutukan, no. Kada karong panahon na. Kining Kay dili man pwede nga sulat particular, lang. Father, pwede ka, Father, no, nga mahimong supplement part na sa ebidensya nga angay na nga kuptan sa congressman nga mo mag-sponsor ani nga house bill ang mga kaso sa suicidal dato din sa probinsya sa Bukidnon kay daghan ang nag-ingon nga gumikan sa pagka addict na sa paggamit sa social media nga mao kuno na ang hinungdan base sa mga pagpadayag sa mga eksperto. Isa ka na, pero kinahanglan ang exhaustive nga mga researches. Ingani ang ingani ang gikinahanglan karon kay pati ang atong simbahan diha niya 2017 gipagawas man ang Apostolic Constitution sa mga Katolikong tulunghaan nga ang uluhan Veritatis Gaudium o ang kalipay sa kamatuoran. Gilatid sa atong simbahan nga kinahanglan ang tanan mga programa nga mugnaon o mga polisiya o mga gialinya nga himuon nakabase gyud sa mga panuki-duki nga gihimo aron konkreto og duna bay basihanan gayud sa paghimo sa maong mga balaod o guidelines. Father, sa part po sa simbahan, di ba doon naman tayo mga dagko nga katiguman, labi na ang pinaka highlights gid no sa mga pag-ampo o pinakataas nga sakripisyo sa pag-ampo ang Santos nga Misa. Imbes maminaw sa wali, sa pare o kaha sa ebanghelyo, gikan sa atong Ginoo, nang ama nagagunit man og cellphone, sige man og gamit, dili ka na posible nga diha magsukad sa tupod nga simbahan ang disiplina pwede na to mahimo sa simbahan gawas sa mga ginikanan nga pwede na to nga i-off ka ang cellphone panahon nga naata sa sulod sa simbahan. Pwede ka na, Father, mahibo nga policy sa diocese? Dili ka na sa ato ang magsukad. Magsugod gyud ta sa pinakagamay nga simbahan ang pamilya. Unya dito dayon, dayon dito sa simbahan kay kinahanglan mga dito kita magsugod sa sukaranan gyud sa kinabuhi. Paingon dito sa kaniang tulunghaan og sa simbahan. Kay kung pananglitan magsukad ta sa simbahan,
haguka kini kung dili kini siya masinati nga disiplina dito pa lang sa Panimalay. Pero sa akong kasinatian sa akong parokya, kanang magmisa ko, wala man po hinoong ko'y nakitaan gyud kay ka-observer man gyud ko, wala man ko'y nakitaan nga samtang nagsaulog na gamit sa ilang mga gadgets ang mga tao. Very good, very good. Kayo, Father, o galauman nato na. Hinong nasabtan nato ang konsepto sa ato ang kanhi Santo Papa. Ang maayo ang gadget o sa cellphone kung gamito nato ni sa pagkamaayo, pero mahimong dautan kung kita magpaulipon pod anak, Father. Anyway, Father, ang punto lang nato din karon unsa ba ang dako nato nga challenge pod sa mga ginikanan nining panahon na nga nagtungha nga dili na moadto sa eskwelahan kun walay bag o nga cellphone kay part and parcel na sila ha kun kinabuhi mas maayo pa nga wala sila bag nga kasudlan sa ilahang balon sa ilahang mga butang nga dadonon particular ang mga libro ug mga notebooks dito sa eskwelahan basta na sila cellphone. Ang uban gani nag-eskwela wa na notebook Father, cellphone na lang unsa imong tan-aw na o unsa imong mensahe ngadto nila sa mga ginikanan. Mao gani Brad Boy, ang disiplina magsugod dito sa Panimalay samtang ang mga kabataan nagatubo. Kay kung diri na nato sila disiplina ako na ang among papa nagsigigud parisite sa amoa. Tolira ang kahoy sa gamay pa. Pukpukin mo ang bakal samantalang mainit pa, strike the iron while it is hot. So that means sa pag kamulong magtubo ang mga bata, kinahanglan masilsil sa ilang alimpatakan nga kinahanglan kamao gayod sila mosunod sa unsay balaod nga ipatuman sa ginikanan. Pero kung ang ginikanan wala maghimo niini, maglisod gyud siya pagpatuman kung dako na ang bata. Busa dinha sa tagsatag sa Panimalay, basic gyud sa family and life postulate nato, tudluan gyud ang mga ginikanan nga sila ang mag-una sa pagmugna og balaod diha sa Panimalay nga maoy sundon sa mga kabataan diha sa ilang pagdako isip giya sa disiplina. Mao man ang Ginoo bitaw no gatawgon nato ang mga sumusunod kaniya nga disipulo. Ang disiplina dili man tong lapdos o bunal. Ang disipulo ang maong gatawg og disipulo kay nagsunod sa disiplina nga gitudlo ni Kristo. Mao usab dinha sa atong tagsatag sa Kapanimalay. Okay, very good kay Father. Salamat kay Father Ver. Imo tingaling parting statement ngadto sa mga kabataan karon labi na kay holiday man karon naminaw diri sa atong programa o sa atong FB page karon panahon na unsa imong mensahe ngadto sa mga estudyante nga nagsalig lang sa cellphone o gadget diha sa atong tagsatag sa Kapanimalay. Una siguro sa mga ginikanan, gyud ang ako ang tumbok Brad Boy, no, nga awan ninyo balik kag lantaw dinha sa inyong Panimalay kung nakapatuman ba mo og balaod sa disiplina. Ay dayon ang mga kabataan kung pananglitan wala kini mapatuman sa ginikanan, palihog og hupot sa kamatuoran na diha sa kinabuhi kinahanglan kita og giya og ang una natong makagiya kanato ang ato gayong mga ginikanan na may panultihon nga sila nag-una sa duyan busasayod sila base sa mga kasinatian unsa ang makapahimpawak sa mga anak ngadto sa kalautan ug unsa usab ang magdala ngadto sa kalampusan. Sa katapusan gihangyo nako giawhag ang tibok pamilya nga magampo, no, magampo gayod. Gani akong suggestion nga basahon ang Magna Carta sa pamilya, Kolosas, no, kanang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Kolosas sa bisag kausa lang na sa dili pa manihapon sa Domingo kana ang Kolosas 3:11 hindi talampatakan makamatgon ang tanan sa tagsatag sa nila kapapil diha sa tagsatag sa kapamilya nga makapalambo alang sa kinabuhi sa tanan ug makagiya diha sa pagpanginabuhi. Hinaot nga ang Dios magdalangin sa tanan Pangama sa mahal nga Birhen Maria ug ni Senyor Jose. Salamat kayo Father Vera sa imong paghatag og time sa atong sibihanan sa RixDB Radio Bali sa programang Impronto. Good morning Father. Maayong buntag sa Brad Boy. Salamat po kayo.
si Father Vera Delpin, mga kabaliw, ang atuan na presidente sa San Isidro College, mga kabanilyo, mga igsoon. Tinuod yun, no? Yatagyan yun, gibog aton, mga kabanilyo, nga ang unang teacher, dili si ma'am o si sir, ha? Mga ginikanan nga naminaw karon, kundili kitang mga ginikanan, na uban ra ba makasusubo, uyamot paminahon, nga moingon sa iyahang mga kabataan o kasiyang higala, ambot lang ka maro, pagkabadlungon na ni kining akong anak oy gipa-eskwela man tanako ni sa katolikong simbahan o katolikong eskwelahan gipa-eskwela man tanako ni private school sa aron na mabutan aron unta mahimong may nampo na unsa ba hinon nga yabag naman ni kayo unsa na ba hinon nabali ni mga igsoon number 1 nga kita mo teacher kay ang panimalay mao ni ang principal schools of kinibang virtues mao na may gala kinibang moy sukaranan sa value ug mga pagtuon may tungod sa pagpakigsuod ngadto sa Dios dili ang eskwelahan oy kita maigsuon ang mga ginikanan si mamang si papa may unang teacher maoy mo unang mukatikais dili kay ay ipasulod nako ni og kining katekista ning akong anak o ipasulod nako ning og mahimong sakrista ning akong anak aron mabutan anan unsa ba hinuon mga igsoon importante nga tugnuan na nato ang atong mga kabataan diha sa paggunit og rosaryuhan o kunwa may rosaryuhan pagkat-on diha sa pag-ampo sa pagkaon oy nak behave ha, kay sa di pa ta mangaon, sa di pa ka mo gunit sa kutsara, sa di pa ka mo kaon, mag-ampo una ta. Sige, magpreta ha. So, human yan na may son, kung mabansay ni mo na, ingno na po ng imong anak. Pareha sa kong anak may son, di na nako, ikaw kung iampo nakbe, kung kamao ka na ba. Diha. Pag-ampo may gala, sa atong bata may son, mga mag-inampuan nga binata, ayaw ka tao kay usay magkasalapid na. Unya, i-appreciate na yun. Ay, very good. Kamao na mo prayer o kamao na mo lead sa prayer si anak. Di ba? Di kay, bati man ka mo, kuhan si mama na lang ang mag-lead sa prayer. Ay, unsaon naman na, maigsoon. Kauban rin ba na nga, ang imong anak, imong ingon nga anak, kinibag, ayaw paggamit ani nga kuan ha kining sundang ha kay makadaot ni unya ang iyahang trabaho sa imong bana mao ang pagpanlampas ang pagguna ang anak po magunit og guna ang uban pong inahan ingon nga huy nak ayaw in taon paggamit gunit anang sundang ay paggamit anang kanang usani kining guna kay dirty kayo dirty ang labas maigsoon, di ganahan ang anak nagmangguna, di na ganahan manglampas o ba ni papa. Ano po'y anak na babae, muadto sa inahan, musuon sa trabaho gihimo ni mama, manghugas og plato, ay nakita nako ang model si mama, manghugas pud siya og plato, magdula-dula, manghugas og plato, kuhag sabon, pakusog ito og aga sa pusit, ay makita ni mama, Jesus masuko, Jesus kang bata ka, gakalas-kalas ka lang og tubig, gakalas-kalas ka lang og sabon, maharabak ang sabon karon. Kusion pagid ang bugan og ang iyahang dalunggan, niya motro pa kag anak panghugas, adi na manglimpyo na, pagkadalaga na, nak panghugas, adi ko ay. Maingon ka sa mga anak, nak, tabag limpyo dire, hala, pangguna dire, nak. Maingon ka sa lalaki, ini mong anak, pangguna. Ay, ingnon ka lang sa mong anak nga lalaki, ay, sorry ma, dirty.